Guys, naghilom tanan, no? Kay nangawat og langka. Ay magsaba ha. Ha? Gibidyohan na namo siya, guys. Dero siya, guys, so. Nara. Hoy, kawatan! What's up, mga binisaya? Welcome to vlog! Bagong vlog! Bagong vlog! Basta, mago na na bagong vlog, no? Usa ba itong content karon? Magsorsoroy. Mato may bukid! Bukid! Bukid. Amanda! Ato tag bukid. Mato may bukid, no? Manglaag me. Dili may pwede sa public kay dakop. Wa may mas. May Christmas. Bukid way kuan. Way dakop. Way corn beef 19. So mo to. Ta, makta sa ta. Tama, let's go. Let's go. 1, 2, 3. Whoa! So what's up? Mawawa mong busloy. So what's up? Nindot og view. Kita mig view. Uy! Amin ako mga sound ko. Sound effect. Sinabi. Gusto ka mangita gwapo ha. Taar niya. Yeah! Shout out kang Range. Range in the house, yo! Yo, shout out kang Range. Let's go! Shout out sa Lola. Gagana daw, di ganahan. Shout out po sa Lola ko. Wala po ikwentang tao. Wala po ako. Shout out sa akong Lola. Shout out pala sa crush ko. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but Convert 19. So what's up? Mato may bukid, dito may mag-vines. Pakita ang kamera, oh. Yeah. Kameraman. Sa suya, maong nangingitaya. May rasad nga. Sige. Yan na ba na? So what's up? Kapoy baktas na, oh. Bibilin man na mo among motor, no? Bago na mo ng palit, no? Kapoy kayo, baktas dito. Grabe ka lapok. This is my friend vlog. Sako pa ni Papa. Ta, larga na ta. Kaya be. Ta, kasabanta na. Ayaw, ako ni Uncle. Ako ni motor. Asa pala. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you know. Sige, cellphone. Yeah. Shout out. Say pangalan mo, Migo? Jose. Ikaw, Migo? Gine. Ikaw? Mare. Ikaw, say pangalan mo? Kagod. Ikaw? Mot ganon. Maasim tabines. Somebody who love me at my worst. Guys, layo na. Sweet, oy. Yeah.
Let's go! So, what's up? Mga tumig bukid. Mag-vines me. Grabe kalayo kayo, no? Airport yun. Buhaton. Buhaton lang tanan para sa iya, ha? Agoy! Hugot na ka. So, what's up? Nag-backtoss me. Grabe ka init. Yeah. Padayon ta. Para sila. Woo! Grabe ka init. Isa oras. Pragalas 12 na. Grabe. Kainit. Di may kalaag sa kawan sa... Di may kalaag sa public kay dakop. Maong bukid-bukid na no. Taga-bukid na Syudad versus bukid. Ha? Mas mga gwapo may taga-bukid. Layo ra kayo ng taga-syudad. Ha? Atik ra. Init. Yeah. Layo pa kayo. Kapoy ba? Eh. Sabi ka lapok. Ha. Layo kayo. So, pagod sa na akong video, no? Padayon rin natin niya. Let's go. Zap, ako pa si tulog sa ko, account na ko. Pero tika, panganaw na tinood. Rini pala. Mag-vlog sa mga ni. Adi na. Sorry ni sponsor na mo cellphone na. Di ko mauwaw man baktas. Kalapak dire guys. Lapak kayo no. Marisya. Joke. Wait lang ina. Una ya. Ikaw na. Una. Sige na, na. Una. Muna ka na. Sige na. Eh, Di makaya! di makaya. Kalapok, darog. Dara. Pagkalapok niya. Kadugay ba ni? Guys, kung kinsay gusto nga pa-sponsor sa mo, please. Active kami. Grupo namin. Baliswakwak. Dito po lang kami. Tara mga friends nakin. Ito po ang sponsor namin. Sponsor sa cellphone. Kasi peaking yung phone namin. Sri Mobile. Mata pa dolong. Siyempre pala sa friends. Pilingi po, tarawa. Pilingi mo. Pagkalapok ba? Kayo. Pero naning kamot pag may na matupad ang pangarap namin. Sana dumating yung araw na meron din maging sponsor sa amin. Sponsor, please! Okay, wala pa akong masasalita. Bye! So, what's up? Kapoy kinbukid, oy. Boy tatang. Yeah. Boy tatang. Layo pa kayong bukid. Pero nice view dito. Ha? Oh. Sila. Ha? Napapawisan na kami ng maraming sinot. Grabe. Padayon gyapon me. Yeah. Shoutout kang Range.
Official 26, subscribe. Yeah, pa-subscribe. Range. Daro, Range in the house, yo. Range official 26. Idol ako na. Kung talagang mapansin mo na yung video. Kaganan daw, di ganahan. Sagi pakita nga batasan. Wala ko'y kwentang tao. Wa mo kabaho kung sa yun akong batasan. Inyong gipamino kay ang side. Paminawasad mi bay. Basin maslide ka. Basta kontra ang babae. Wala bauta. Ari raman sad mi dire nang itara greyna. Ya. Undang makakita mi og tarong. Simple lang kanang ganing dili paog. Sa turang kutis dilig lutang sabog. Hey! Simple nga maintenance di pero may hantog sa loob. Probinsyanal, lami kayo tutuki. Kuha ng babae. Ni gwapa siya, ni gwapa ra kay nagparituki. Ay ko ka sorry. Wala ako'y pagkik. Kung di na ako ni Molode, Bugo. Mao nag-cheat ka. nasuya. Mao nang hate na. Ya, may resod nga nag-break tayo. Yamin ni mo ka ako na flip na. Unsa na ni? Wakay black. Wakay lami. Sigbana be, gituok daw na usakto kayong ara juga kalami. Yeah. Lalo was the pro. Dili na ako magpagdagi ka po'y na. So what's up? Ito na dahil may day. Kada gabi. Eh, magpatuloy na tayo. Bakit siya nag-iisa? Hoy, nag-iisa. Nag-iisa. Ta, let's go. Prenda. So what's up guys? Baktas na po may glapok, no? Oh. So what's up? Baktas na po may. Pwede lisod nga daan, basta vlog at tuan. Char, panday. Play sa kuan sa Vines. Di na ko pa ilag kabalon ako. Nakatawar ako ron nagtuo. Kaya nagila ko. Wala na kita. Hoy, alasin ba ko? So what's up? What's up? Lapok. Okay na mo dia guys. Sabot, guys. Okay na mo dia guys. Okay. Ang Gilantan dia. Shoutout sa Gilantan. Nagpayo ang Gilantan na. Pero padayon gyapon siya. Para kompleto mi. No? Kay adlaw man may kompleto pero busy na lagi usahay. Kay grabe ka uwan. Mabisi mi basa uwan, di mi ka video. Motong naghuna na mig vlog samtang namaktas mi paingon sa among lugar nga. Pan. So hapit na may kaabot guys. Ta dito mabaw. Babaw. Nindot og view dito. Okay na mo da. So mo to. Padayon ta. Sila naguna. Yeah, nindot kayo. Gwapo kay view, pero mas gwapo ko. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay lagkabala ka kay tarungon. Sana makita na siya ng jowa. Yeah, let's go. Sa may story niya sa atong mga vlog ni Gu. Ba't ka umiiwas sa kamera? Istorya. Sama itong istorya day. So what's up? Okay guys, hapit na dahil may muabot sa mong adtuan. So what's up ni naguna? Putaan na siya moagi. Wa dyan na sa siyang kondisyon. So kapoy. Yeah. Si add friend na. Add friend. Say pangalan sa Facebook. Dib Daigan. Let's go. Dib Daigan. Add na. Tulog sa ko. Add. Mareng. Say pangalan sa imong Facebook migo. Rolando. Ikaw. Jericho Abdo. Nice. So mo to, ha? Iman ina. Kaya dami. Ayun paglangilangan. Tsaga, merong nilaga. Oh. Merong tsaga, kau tag ilaga.
So what's up? Nag-relax sa food me. Hey! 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 Run! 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 Kawat na durian. So what's up? Relax me. Relax sa me. Kapoy. Sarado migo. Guys. Naghilom mi tanan, no? Kini nangawat og langka. Ay magsaba ha. Ha? Ibidyohan na namo siya guys. Dero siya guys so. Tara. Hoy kawatan! So what's up? Ta, padayon ta. Dire. Magunang kamera di sir ang kuan. Baktas me. Kaawano na guys. Sa man eh. May paglitog ko. Di mi ka bayin sa ni kay Juan. Lord. Dungga me. Ay Juan Lord. Grabe. Grabe ka suok aning agyahanan oy. Grabe. Suok kayo. Para may kawatan na eh. Pero hapit naman ang view ay ang kuan. Among bayan sa. So, nagkakay sagbot. Amo ning bukid no. Ha? Oh, kita mo ni pagkata na ha. Mo ana. 17 years kulira mo gyapon ng height. So what's up? Hapit na may makabot no. May uwan na gyud dito sa Pikas bukid. Dire hapit na. Baktas lang gyapon. Padayong lang gyapon kay magbayans may. So what's up? Sarado sana ako, siyempre ipadayo na ito niya, no? Can I call you back? So what's up? Asa po? Nakaabot na me! Kami nabuang. Kapoy kayo. Nakaabot ako sa iya ha. Yeah. Kami yan. So magsugod na may bayans, no? Siyempre, sunod sa ito ng Uwan na dito. lugar, no? Uwan na guys. Oh, dito, unahan. Uwan na. Unahan gani. Dito sa unahan, good. No? So what's up? Kaabot na me. Ha? Abot naman si mo ha. So may ngunin mo nga nakaabot na ta. Kapoy gyud. Ikaw. Layo kay. Ikaw. Laba daw oh. Ikaw. Salamat jud nakaabot na mi. Nanapay pagsubok lapok. Tapos jud kayo. Kapoy. Ikaw. Tagay cellphone. Kapoy. So what's up? Magsugod na me, no? Guys. Magsugod na me, no? Magbayans na me. So, pagunsan ako ng video, no? Pagunsan na to, guys. Kita tahan. Kay Pag mo na to, guys. Ipaak na. Ipaak na. So what's up? Saan na to? In 3, 2, 1, Mang!